Good morning, good morning, good morning mga igsoon. Gawin sir, gimingaw na kay ko ninyo. Quick update, life update. At least, doon na mo kay daghan nag-message na ako sa YouTube. Dili kay diri sa Facebook, but dito sa YouTube. Then, kamusta? Asa na daw ko? Actually, nara ko sa Cagayan de Oro. Then, busy sa life, busy sa panginabuhian. Nabisi sa kagulingon kay kibawan mo nga agi kong pagdaot sa kuwang mata sigsakit ang ulo, but now okay na. Kalois Ginoo, maayo na. Salamat kayo sa mga tao, sa akong mga subscribers and followers nga nangmusta nako. And then ug itong uban nga nahibulong anong nawa ko social media, ilabi na sa pag-upload ng mga long form videos. But naara ko okay ra ko Kalois Ginoo. Piskay yung panglawas niya, in high spirits, no, maya to ang paminaw, malipayon, di kay kung anang magunona sa mga problema, kay normal man ang problema, kita man tanan wa may gipakataw nga exempted ara. So by the way, ako diri sa Cagayan de Oro, busy ko sa panginabuhian. Doon ako'y ginagmay nga negosyo na sugdan. Namaligya ko og nag-resell ko og mga sapatos. Original dili wala ko gabaligya og mga fake. But I am nothing against fake. Na may daghan natong mga higala, mga kailang ganahan mo palit ng mga fake. But sa ako ang negosyo, wala lang ko ana. So depende ba na sa tao kung unsay atong ganahan. But for me, ganahan ako original kay mas ganahan ko sa kanabang nindot kay nga quality, and then kanang nindot nga sapatos lahi magito original. So sa pagkakaroon doon ako yung mga inani nga on cloud. So nag-resell like doon ako yung dagang stock. So, nag-resell ko. Doon ako kay lain-laing mga brand. Pwede mo order na ako Asics, Onitsuka, On Running, Nike, Veja, Salomon. Pero ang sa ubang brand, kuan lang, pre-order lang. So, the source ko sa Japan, sa Hong Kong, sa US. If US, mabot og mga 25 days maximum, 15 to 25 days kung mag-pre-order mo down lang mo gamay. And then if Japan, dali ra mga around 10 to 15 days. If Hong Kong, around mga 9 to 12 days. Pero napo ko'y dagang mga on hand. Tapos gibahig na ko kay andam ko sa ko mga pictorial. So mo na ako gigabisihan karon, but usually nara ko doon sa balay, relax nanaw TV, and then say mo deliver atong LBC, JRS, GNT, and then nara ko sa pimenti cellphone ga online ko, katubag ko sa mga inquiries katong mutana, katong mupalit, follow up sila mga orders. But again, kibaw ko nga dagan sa akong mga followers mga taga Cebu o taga Cagayan de Oro. Dako kay akong kagool sa nitabo sa Cebu. Anaa diha akong hunahuna kaninyo, akong mga pag-ampo nga nanginaot ko nga maayo ra mo iskay labi na inyong mga kabanay, pamilya o mga pinangga sa kinabuhi. Ampingin ninyo inyong lawas, ayaw kalimot sa pagsampit sa Ginoo, kay ang kabtangan o bahandi o ang kwarta makita ra, pero ang ato ang faith sa Ginoo, kana siya mura na siya og kana bang building blocks pa nga overtime ato nang gina-build. So diha mo invest ta diha sa pagsalig sa Ginoo, and then kuan pod ka ng pagpakalig-on sa to ang kaugalingon para sa to ang mga pinangga. So maura na. Gawins here. Kamusta din yung tanan? I love you all. Nara ko sa Cagayan de Oro. Hopefully, this
this October naman karon. This month is my birthday month. So muduaw ko Cebu pohon. Kita-kits dito, mag-vlog ko kadali dito. And then thank you sa inyong mga makanunayan nga suporta o pagsubay sa ako ang mga videos. Hopefully makabalik ko himo og mga long form videos sa YouTube, and then also makahimo tag mga shorts, reels diri sa Facebook. So again, this is Gawen Sin Cagayan de Oro, amping kanunay padayon sa magmalipayon o pagpakabisi aron na magpadayon ang panginabuhian, piskay inyong palawas, himsog ang inyong mga pamilya, mayo inyong kahimtang. So, mauro na. Amping-amping. I love you all.